dati ba? Pamatud-an mo nga ang Bible Baptist Church tulukod lamang og tao ug iha sa yawa sumala sa Biblia ug referensya. Pinarmahan lang hapon, okay? So Brad, ready na? Okay. Sige, go. Salamat iyo, Mr. Moderator, Brother DJ Ruin. Itong kaakbang sa maong diskusyon si Brother Ray Puentes sa Bible Baptist Church. Parang siyam na ning debatihan mo sa maong live sa Bisag Radio. Ika-pulo o ika-11 itong saksi ba si Brad Carlos sa miyaging mga higayon, December 2017. 30 December 31. Niya ito recognize ang kauban niya si Brother John sa Bible Baptist. Thank you. Sumala sa balaang kasulatan sa Matthew 24:4 nga ni pahayag si Ginoong Jesucristo nga adunay mo itagna niya nga at sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-iingat kayo sa huwag kayong maligaw o ninuman. Matthew 24:4 sa Tagalog version. So, pagbantay ka mo nga, ayaw mo, adunay mo abot, ayaw mo palimbong. Sa ito ba, Kristo, diha na daan siya nga, ni pasidaan siya, nga adunay mo abot. Nakinsa maning mo abot mga kaigsunan, nga gipahayag ni Kristo, giskuta na nga ni Apostol Pablo sa Roma 16:17. Roma 16:17 nga to sa 18. Sa Gideon Cebuano nga non-Catholic New Testament. Ang iyon ko kamo mga igsoon nga magbantay o maglikay kamo ni adtong mga tao nga mobahin kaninyo o musamok sa inyong pagtuo o musupak sa pagtulunan na nadawat ninyo. Kay ang nagbuhat nining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili lamang sa gulingong kalibgon gilimbungan nila ang mga inosente pinagi sa ilang mga matahong o malinamatong mga pulong. Limbong. Niya, kinsa man yung limbong mga kaigsunan. Mabot. Tagla na yun sa Ginoo. So, kining limbong nga kung ipasidaan ni San Pablo sa Colosas 2:8. Matod pa sa Colosas 2:8 mga kaigsunan. Nga ngayon diri nga diskutan nga sa mga kasulatan, Colossians chapter 2 verse 8. Busa magmatkon nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa mga tawhanong nakaalam. Nagikan sa mga pagdunan, nagikabilin-bilin sa mga tao, o gikan sa mga espiritu na naghari sa universo o kinidili gikan ni Kristo. So dili gikan ni Kristo, gikan sa taong adunay kaalam. Kinsa man tawhanan na adunay kaalam mga kaigsunan. Kung basahan na to ang kining 2 Pedro 2:1 nga giskutan din sa maong pahayag nga mini og mga magtutudlo. Ingon nga kaniadto may mini nga mga propeta mutungha usab ya kaninyo ang mini nga mga magtutudlo. Magtudlo sila mga bakat o makadaot sa mga pagtulunan o isalikoy nila ang Ginoo nga magluwas kanila. Mga ni plural man. Kaya akong proposisyon, tao ang gatukod sa Bible Baptist.
Atong tanaw na ang 2 Tesalonica 2, 4 kama 9 nga 10. Ang taong yuwanon moanha may gahom ni Satanas nga naghimo sa tanang matang sa milagro o sa mga buhat sa katinglahan. Gamito niya ang mga tanang pagi o limbungan niya o paglaglagon kay wala man nila dawata ang o higugma ang kamaturan na makaluwas punta kanila. Yakin sa mga nagtuloy sa kamaturan. Mau maningawa, buhat rin si Jess. Sa buhat rin si Jess, klaro tataw kay dire nga ang yawa nagtuloy sa kamaturan. At ang basahon ang buhat rin si Jess. O ngayon kanya, anak sa yawa, kahuay ka sa tanang mayo, tugod ka sa tanang mga matang sa kadautan, o limbong, o kanunay kang mananalinguha, pagtuoy sa kamaturan sa Ginoo. Sa ito pa, ang Ginoo, ang iyas Ginoo, ito is yun, yan naman ang mga apostoles o si Kristo, nga gitagi adunay mutunga. Yakin sa maning tao, nga magtuoy sa kamaturan, nga iningkuan kay mga tao man taong iwanon usa ni si with respect sa kuan si Jesus Smith founder sa kining kining John Smith lapsus lingua John Smith nga founder sa Bible Baptist kay siya may original gyud basahan na to ang World Almanac and the Book of Acts 1986 edition sa page 652. Daghan mga list of religions rin, major Christian denomination, origin, John Smith, Baptist, siya may original inigit na, siya may nagtukod. Kunya ang 1990 Information Almanac sa page 410, Baptist. Ingon diri nga the beginning of the modern church is traced to John Smith, a minister of the Church of England, who is Amsterdam, came under the influence of Armenians and Mennonites. Smith died in 1612. Pero natukod na diyan 1600 ang Bible Baptist suma sa dagkong libro. Kay ang obispo ni pahayag mo sa tulikom ko nga ang gatukod sa John Smith mo gyud ang Bible Baptist mo ang kining tao gyud. Unya atong tanaw ang maong libro na gisuot sa obispo o gigoy ni kay kuan man ining dara page dara sa Our Catholic Faith. Baptist, Amsterdam, place of origin, niya name o niya founder John Smith 1600. Sa ito pa natukba gyud sa almanac mga referensya nga gatukod tao. Unya. So dili iya ni Kristo kay tao may katukod. Unya, nagtukod mas Kristo usa ka iglesia sa Mateo 16:18. Sa to pa adunay nitungha nga nagtukod usab nagsalaag sa mga tao. Unya kining buhata iya man ni sayawa. Sa to pa si ang nag-founder iya sayawa nagtukod siya sa kamauran. Kaya sa 1844 amahan sa tanang bakakon, wa modapig sa kamaturan, mamuno sukad sa una pagyud, hangtod karon mao ang yawa 1844. So implicitly nga ang si John Smith tao nga nagtukod nga diha ng iglesia gitukod. Sa to pa ni sungag siya ni Kristo
Kaya ang iya ni Kristo, iya manggi kompetensyahan niya kung iya sa tao dili niya sa Dios. Kay ang iya sa Dios, ginausar gud ka simbahan pero iyang nagtukod man siya og simbahan nitungha mo ni mga 1 minute. tudlo 1 minute na lang. sa maong base sa kasulatan o mao ni ang gigamit karon sa Tito 1:11 na kini gigamit lang tungod sa personal nga tuyo sa mga usa ni si Smith kay mga man mini nga magtudlo usa siya sa founder kay usa may simba dagam na sila non-Catholic churches. So ang proposisyon ako Mr. Motor na pamatulog ko Baptist tinukod lamang tao o iya sa yawa base sa referensya o Biblia. Di man niya sumala sa Biblia referensya. So muna akong paparog ayok iyanin karon nga dili tao may tukod sa Bible Baptist kaya ako nang presentar nga tao siyang negative side mo ang isyo nan ko ang burden of Pope siya ni karon. Dan salamat mayong gabi o mayong adlaw sa laing area sa tibuok kalibutan. Okay, dengan salamat Brad Efren. So ato sa nga i-welcome atong mga friends sa ron na mati. Sila si Rain Gabutan, Renato Dimana, may papaminaw niya si Joselito Babor, si Christopher Barquilla. Ingon siya mayong gabi ninyo diha mga Brad. O may gabi po di mo diha or bayong buntag di mo diha Brad Christopher. Ingom na sab si Edward Henson na sa Singapore may papaminaw ni mo diha og si Ramona Rita, si DJ Victoria may papaminaw po nimo, si Doc Crispin na nasa Davao may paminaw og si G og si Sweetheart og ingon sab si Raymond mo na ni si Renato Brother Renato Dimana. Okay, so arito sa question and answer mga kabisdak ko na cross-examine ni Brad Ray. Brad Ray, 10 minutes gapon? 10 minutes nga. 7 na bro. 7? 7? Pwede mapil lang siya. 10 dere. Sige, 10 na lang. Pwede siya mapil. Pwede siya mapil. Usama na yung kung pwede mapil. Pwede lang, doon yung mga tanong. Doon yung mga tanong niya? So, kasi na ako na. Si Brad Ray. Sige, go. Okay. Nagsalamat bro DJ Erwin. Akong una nga pangutana sa imo nga tema nga gipamutud-an nga imuha man gyung gihimo ang una sa tanan ang Biblia nga maoy referensya. Ako pangutana bro friend kabalo ba ka mo gamit sa Biblia? Mabitaw nga dugay na tugay nga ubang mga kuan nga nagamit gid og Biblia. Sa na paggamit kay ato nang gamit. Ikaduha nga pangutana imo kung gibasahan ganina og buhat 3 CJs. Sa buhat 3 CJs ang giingnan bang ni Paul niani ang mga relihiyon or si Elimas? Ang buhat 3 CJs nagisgot nga ang iya sa yawa, anak sa yawa nagtuis sa kamaturan. So kanang kamaturan nga iya ni Kristo ituis man na kay naman diri sa kining 2 Pedro 2:1 nang iya ni Kristo at kumasaw ng 2 Pedro 2:1. So muna nga ang iya sa yawa mo ni pagtuis sa kamaturan. Kaya diha naman daan ang iya ni Kristo. So nagtuis niya na dili iya ni Kristo. So natubag na Mr. Burrito. Wala mo natubag akong pangutana. Ang akong pangutana ba ang 3 CJs gi-istorya man si Pablo man gyud ang gi-istorya ni og nakabalo ka kung kabalo ka mo gamit og Biblia ang giingnan diani ang baptist ba o si Elimas? Sumasa akong presentasyon sa affirmative speech. Enam ko na sa Mateo 18:16 nga pamatud-an dili lang sa usapan duha o tulo ka mga saksi. Niya mo na sa 2 Corinto 13:3 o sa Mateo 1:8-16 nga pamatud-an sa duha o tulo ka saksi
Meaning, sino sa Apostles, kung i-premise ka kininadaan na maabot, o kini maabot, nagsulog sa taong naigahom ni Satanas, aron mo tuis sa kamatuoran. So muna sila implicitly masabot na tinukod og tao na iya sa yawa. Ang imuhang proposition nagingon nga imong pamatud-an ang Baptist tinukod og tao iya sa yawa gigamitan ko nimo og basa sa Acts chapter 13 nga nag-ingon diri but Elymas the sorcerer which stood them seeking to turn away the deputy, ingon si Pablo diri sa 9, then Saul filled with the Holy Ghost set eyes on him and said, O full of subtlety and all mischief. Ang Baptist pamatud-an nimo nga iya sa yawa og tinukod sa tao, basahan ko nimo og Acts 13:10. Pero sa pangutana, Mr. sa pagbasa nimo. Ang akong pangutana, huwag ka sabot sa akong pangutana. Do not, we got to argue. Kinsay giistoryahan ni Pablo? Ang Baptist o si Elymas nga sorcerer? Ang tema, Mr. Burrito, sumala sa Biblia referensya. Sumala gani, wa mingon sumala sa mabasa. Kung nabasa pa, mo na yung punto pangutana. So, kinahanglag explanation. Mo na nga ni premise ko, nga dunay maabot kitagna ni Kristo, pagbantay man ning tawana, kay mo limbong ninyo. Na kung unang English siya, unya, natuman man ang anay mo limbong. Usa si John Smith, nga nilimbong, nga nigamit sa Biblia, kay siya may nagtukod sa Bible Baptist, tawag, na naguda ang simbahan. Okay. So, sa ato pa, si Elymas di ay nagtukod ni siya iglesia or sorcerer ni siya, mo nang nanglimbong siya? Your question is, how often dyan? Na naman, na tuwas katunggan, kay wa ko mo presentar sa kanang giskutan mo, ang buhat messages, ang iya sa yawa, nagtuoy sa kamatuoran. Unya si John Smith, ang iyang pag-ari, pagtukod, nagtuoy man na, kaya diha namang iyas Ginoo. Sa ato pa, so may tawag mo na din nga, ingo man si Mr. Monitor, uno, nga ningon rin siya nga dos nga magtudlo sila baka o makabaton nga mga pagtulunan o isalikway nila ang Ginoo nga muluwas kanila. Isalikway ni Hangos Kristo daan. Okay. Timana mo ito yung premise ko kanina nga Hangos Kristo daan. Okay, sulputan na. Unsa may again gihimo gihapon nimo referensya pamatud-an gud nimo gamit ang Biblia. Nakabalo ba kag context principle sa paggamit sa Biblia? Kabalo ka unsa na context principle? Ang Biblia na ipahayag usab sa 2 Korinto 1:13-15. Biblia may tubag kay itong debate, Biblia referensya man. Read and understand. So, mabasa masabot. Asa mabasa? 2 Korinto 1:13-14. Read and understand. So, mabasa, kunya, pwede siya sabton. Sa Mateo 24:15, basa o Simiyas 8:8, explain the meaning. What is written in the text. So, akong ibasa, akong i-explain, nga natukma yun. Na doon ay maabot na magtukod, nga nanay tinukudaan sa Diyos. Gisalikway nila. Niya kinsam na yung buhata, dili niya sa Diyos. So, Masabot, nga iya siyawa. so dili ka explain unsa ng context principle nga gamiton bisan sa mga Catholic apologists kabalo sila ana kabalo ang ako pangutana nga imo mang gamiton ning referensya ni kabalo ba ka unsay context principle using using the Bible kabalo ba ka unsa na nga prinsipyo? The principle of reading the Bible is not to be interpreted word by word, but the whole meaning is to be interpreted. So muna nga, kung imo kong pakutanon, na nasa Catechism of the Catholic Church, number 119, nga ang simbahan mo yung interpret sa Biblia. Unya, nag-ingon naman ang simbahan, membro, si Bishop Moro, Baptist, Amsterdam, name sa simbahan, mga Christian religious bodies of the founders of the world, Baptist, niya name, place of origin, Amsterdam, John Smith, founder. Tao may katukod. Unya, kung tao ay nagtukod,
Dili yes Dios mo inyong simbahan. So Si kisay ga sulat ana imong referensya? usa ka obispo si Bishop Moro, Obispo sa Katoliko. Katoliko ay na okay. So karon kani kaduha nga kanilaing nga pangutana. Unsa may kaning gipamatud-an nimo nga referensya ra man nagpamatuod nimo karon? Sa Biblia lang ba atos lang ikuha ng referensya? So unya nato na balikan. Sa Biblia na ba kay napamatud-an nga ang baptist tinukod og tao og kaning iya sayawa sa Biblia? Dili man na Biblia og referensya. Ang debate Biblia mang Di, referensya. amo gani. Okay, akong So- sumaya na ko og dawat ang referensya karon. Ang Biblia ka ang pangutana na ba kay nagpakita sa imong presentation? Ang debate Mr. Moderator, Okay. Brother Fuentes, Biblia ang referensya. So kaning duha akong gamiton sa pagmatuod na kaning Bible Baptist tinukod og tao referensya implicitly iya siyawa sa Biblia kay nitungha man si John Smith ug kalit gitagna nga adunay mo tungha nilimbong niya di kano sa siya nitungha 16 nang di nagtukod unya namatay siya 16:1-2 suma sa kining mga libro sa informational man niya. Klaro, masabot ginato kung naata sa gitawag og rason og saktong pangatarungan. Okay. Pila man ka baptist ang hibaw-an nimo, bro Fred? Suma sa atong gipirmahan Bible Baptist natong gidebatehan, Okay. watong gisinamay mga Free-will Baptist, Alright. na Anabaptist. Yeah. Pero Okay. natong gipirmahan Bible Baptist ni. Okay, Bible Baptist. Oo. Okay. Now karon imong gibasahan si John Smith. Kabalo ba ka nga si John Smith nagtukod og First Baptist Church ang ngalan dili Bible Baptist? Pagit ako no ko sa imong referensya diha o Biblia ba o referensya nga Bible Baptist ang gitukod dili First Baptist. Di, Bible alone man what the Bible says. Ato ba kan Baptist and so na kamo nang Baptist. Ah. Ora, Okay. tama no kanada yung Baptist. Sa may John Smith sa kuan Sa niya. ngalan tara basa. Baptist. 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 Hindi ka Baptist. Okay, Baptist. Di ang ako ang gikuan kanina Bible Baptist man imong gingon no. What the Bible says mo. Biblia mo, Bible alone mo nang butangan ng Biblia gyud. Niya. Okay, 1 minute, 1 minute. So man nga natubag nako nga ang Bible Baptist o Baptist Church gituko ni John Smith sa Amsterdam. Tuig 1600 niya. Niuba na 1609. So man nga 16th century na tukod. Okay. Na nakasayod ba ka nga si John Smith kinsa may gabautismo niya kabalo ka kinsa gabautismo ni John Smith? Ang bautismo niya, la another debate na kay wang ko magpamatumo ng bautismohan. Ang debate sentro sa topic nga ang Baptist Church tinukod lamang og tao ug iya sa So yawa. wala kabalo nga si John Smith gibautismohan og Baptist laing Baptist? Your question is irrelevant. Na naman wa ko magpahayag na bunyagan si John Smith. Ingon man ka nga gatukod si John Smith kabalo ba ka nga ang gabaptismo ni John Smith baptisan? Nganong si John Smith may gatukod nga gibautismohan man sa siyang Baptist? Needless to answer, Mr. Monitor, I'm not 5 speaking with minutes, that 5 seconds. topic na imong gisgutan. Kailan? Ang nasa sentro, Okay, time. Time. Time na siya. So, question ni... Okay, salamat. Unsa man? Okay. Mo daw tag question ni Brother. Okay, thank you. Sige, Sa day pangutan. sige. Wala yung oras iya. Go ahead. Naadi ay si Manoy. BE diha noy maayo ni si Manoy kay manguros ni karon inig closing prayer. Kuare siya gikan ni Brother Renato di mana. Onya future tense gani mato pa ni Brother Christopher Barkili. Okay. Hindi mo na sa ang pagpanguros dong. Sige. Sa kinsa, ang Kristiyano, narani mo, umuto ka ni Kristo. It doesn't mean na because you're Baptist, wala ang tinuod ang pagpanguros diya mabasa nimo sa Bible, sa doktrina sa Bible. So, Brother, Pero wala mo na dili. Moros di ka, Brother. Depende. si Soy Ang imong pagpanguros, Sige. dili, Gusto mo tanaw? utoto naman tana. Sige. Katawa mo sa tana. Sige, question. Question. Wala kami dyan ba? Ako kung tana ba? Bright kayo ni si brother friend ka naman.
Bago yun siya. Meaning to say nga, he is very deep in his knowledge about Bible. In fact, ang iyang gibasi, ang Bible, iyang gisuportahan sa referensya nga gisuhat sa mga tao. Ang Bible, gibuhat sa Diyos through the inspired people of God. Kay, og dili pa rin inspirado, you cannot consider the Bible as a book of authority. Pero tungod kay ang Biblia, gibugna man sa Diyos, aron himuong tumdanan sa mga tao, pinaagi sa mga tao nga inspirado sa walang espiritu, ang Bible we consider sole authority. Pero umingon ta back up by references para na personally that is very questionable. Nga naman, the Bible itself is already authoritative. There is nobody can make a back up for the Bible. So continue ko mutana. I go direct to the point. Ningong nga ang Bible kitukod og tao. Kinsa ka tawhan na nagtukod? Bible dim na. Excuse me. Ang Bible Baptist gitukod og tao. Kinsa ka tawhan na nagtukod? John Smith. Dai referensya sa John Smith. Okay, according to you, when was it founded? When was it founded? Sa Amsterdam. When origin of name of place? Place of origin Amsterdam, tuig 1600. Okay, thank you. 1600. Sa tuig 1600, 1600, mo kana ang tuig gitukod ang simbahan ni John Smith sa Amsterdam, that is the place. Karon, unsa may imong probar, what is your assurance nga kanang gipanulti ni John Smith as founder nga ang Biblia o ang Bible Baptist tinukod ni Satanas? Unsa may probar nga kanang imong giingon nga founder nagsultis tinuod? Ang akong pamatuod, wa may kong tinukod ni Satanas. Pamatudan ko ang Bible Baptist. May minaw, proposition na. Pamatudan ko ang Bible Baptist, tinukod ng mga tao. Muna si John Smith. Anong iya ni Satanas? Kay na may tinukod ang simbahan ni Kristo. Yan ang nagtukod sa iya. Yung gisalikoy na iya ni Kristo. Kung saan ang buhata? Pagtuoy sa kamaturan. Buhat rin si Diyos. Iya sayaw pagtuoy sa kamaturan. Nang limbong. Roma 16:18. Kolosas 8. Pertinagana. Nagsulob siya sa kahom ni Satanas. 2 Tesalonica 2:4-9. Biblical na. Ang mga gipamulo ni Kristo diya sa mga bersikulo nga imong gimension, nag-specify ba si Kristo nga ang simbahan by Baptist? Ang pahayag na ko. Nag-specify ba si Kristo nga mabot ang takna panahon nga ang Baptist mahimong mo against sa tinuod nga simbahan according to the Catholic Church? Asa mo mabasa ang baptismo tinukod ni Satanas o mo ang mukontra sa simbahan sa iglesia nga mo ang Baptist? Asa mabasa? Masabot sa Biblia kay Biblia sabton man di man kay sumal sa pangutanan ni Brad Repuentes nga say prinsipyo sa Biblia, the principle within the Bible is not to be interpreted word by word, but the whole meaning is to be interpreted. Ang gitagna ni Kristo sa Mateo 24:4 nga adunay mga mulimbong mo arin yung pagbantay mo na. So bisadaan niya natumuan ba San Pablo ni pahayag Kolosas 2:8, Roma 16:18 ug sa 2 Pedro 2:1-2 nga gisalikoy iya ni Kristo nga naa na daan. Diha namadan, yang gisalikoy man niya usa si Nego, si John Smith ana. Daghan man niya, daghang protestante nga specific kontra ang usar may katbang na koron sa friendly discussion di usar sa akong isgutan mo daghang mga laing reliyon apilon sa nako. Pero usara man. Wala ka rin pagkutana niya. Okay, last question. Last question. Next. Additional question. Sige. Imong giingon nga ang Biblia sabton, it should be understood. Karon sa imong pagsabot na unsa may imong kasulti nga unsa may imong ka-support nga your understanding is the right interpretation? Ang nindot yung pagkutana nimo. Ang akong interpretasyon personal ibasin minosa wag kita mo mangi mato pa nimo. Ang akong interpretasyon personal ibasin ako sa mga libro ug referensya. Nga naman, kaya nagingon man ang pare sa Ecclesiasticus City 29:31 sa King James
Protestant Bible 72 books. Ingon diri nga tahura ang mga pare. Dara na. Di ni Katoliko. Ingon diri nga pamasahan ang Ecclesiastes City 31. Hindi ko na pati. Di, gamit ko ang gross reference, dili Katoliko nga Biblia. King James Version. Ingon diri nga fear the Lord, kadluking Ginoo, and honor the priest. Tahura ang mga pare. Unya ang pare, anong obispo, nagagawin na sa pare sa ng obispo. Niyang obispo ningon man, ang baptist, tinukod lang ni judgment. Tao. O ganang tao, dili iya ni Kristo, kaya nagtukod naman as Kristo kay Iglesia ang iya sa Diyos. Kisalikuay naman, niyang samning trabo, samning buhata, tuis mo na sa kamaturan. Tapusan na lang. Last. Okay, ako na sa nato kay Sige. Sige. Pamalan niya. Di ay pan si Brother Renato di mo, Brother John. Okay. Ingon siya. Waman sa ko moingon nga dautan ang panguros. Mauman gani na mauman gani na amo ampay kada adlaw mag-sign of the cross. Minoy, request ko kausa lang. Mamaray ko nimo panguros ko no tanaw mi. Oh, dong. Gusto ka ari diri makita ko sa mong naong. Mangurus ko ari diri pakita ko sa mong naong kay di ko kita nimo. Si Renato di mana Kanay mo ba? Mura magagaul ga utog tao. Kana wa kay kalibutan no ang kaning panguros actually it is that one. Isa kinsa man kahimo pagpanguros. Dili sabton nga tungod kay Bible ka dili ka magpanguros. It's up to you. A salvation does not come by any religion or by sign of the cross. It comes through faith. Muna nga, ikaw, kung ignorante ka, ayaw na lang mag-exclude na, ayaw na lang mag-appeal. Okay. Sige, arita, parayon na si Brother Ray mo'y mamahayag sa negative speech. Nakibulpin na, bro. Sige. So, siya na po'y mamahayag karon sa negative speech. 10 minutes, gabon. Sige, Brother Ray, ready? Okay. Sige, go. Okay, daghang salamat, mga higala. So, nausap kita karon para mahatagan og katin-awan ang kaning tema nga gipirmahan nga ninyong nadungog karon na pamatud-an daw sa nga ang Bible Baptist Church o Bible Baptist tinukod og tao og iya sa yawa gamit ang Biblia og referensya. Pero sa inyong nadungog mga kaigsonan nga wag tay na dungog nga referensya from the Bible but referensya sa mga gamit ang mga libro. Now, inyo makita karon madunggan ninyo mga higala ang pika sa side iyang ihatag ang tibuok nga kamatuoran o nangita sa kamatuoran nga pagpresentar, pero ang presentar base sa unsa iyang hibaw-an o gitudlo sa iyaha dipinsa sa iyang relihiyon mga higala kay so na mo na inyong mabatian karong gagabhion. So una sa tanan ang gigamit nga referensya Biblia na ako ang pag next nga pastan diha nako maghatag og mga pagnigar may gala kay ang mahitabo ani I have to present the positive side ani nga time because ako mang inigar ang iyang proposition nga negative na daan, so I have to be positive. Now, una sa tanan mahigala sa Biblia, kung Biblia ang atong pasultihon, wala na ilalis mga higala kay igsunan nga ang Baptist dili gyud tinukod sa tao o dili pod kaning iya sa yawa kung Biblia una ang atong paistoryahon. Nganong unahon atong Biblia mahigala libro mahigala ang Biblia mas taas sa tanang libro. Gitawag ni siya book of all books. Nya gamitan ko nimog 1990 almanac, gamitan ko nimog encyclopedia nga nagsugod lang og 1700 nya 1990 1996. Una ako no kung kinsay gasulat niya ng encyclopedia o kinsa na mga libro na tukod lamang niya ang imuhang gisgutan na ni ang Baptist nga naapoy mga pamatuod sa libro o gikan gyud sa Biblia unas tanan anita sa Biblia aron mamahimo kang usa ka membro sa usa ka iglesia mga higala
bautismuhan ka og usa ka relihiyon. Bautismuhan ka og Katoliko, mahimo kang Katoliko ba John? Right. Kung bautismuhan ka og saksi ni Jehova, mahimo kang saksi ni Jehova. Right. Uban pa INC tanan bautismuhan ka mahimo kang membro. Ang pangutana mga higala kinsay ga bautismo ni Kristo ug sa mga apostoles? Si John the Baptist. Dili si John the Catholic, John the Mormons, John the Adventist, John the Baptist ang bautismo. Amen. So karon unsang iglesia ha ihang tukuron? Katoliko ba? No? Ang Baptist mga higala, John the Baptist is not his last name. John the Baptist is not a kaning unsa na niya, but it is a title given by God. Right. And then the Bible says, Jesus Christ said that there is no greater than John the Baptist mga higala nga gitawag sa Dios. Kung imo basahon ang Roma kapitulo 10 bersikulo 10 9 ngadto sa 15 na nagingon diha nga unsaon pagkadungog kung dili sila mawalihan nya unsaon pagwali kung dili sila ipadala. John 1:6 nagingon diha that there was a man sent from God whose name is John. Dili siguro na si John Smith iya, John the Baptist siguro na. Ang Biblia mga higala nagpamatuod adunay marka sa tinuod nga para nako usara man na sunod raman ang pangalan sa relihiyon mga higala. Ang akong pinakaunang timailhan na unsang tinuod nga iglesia kaning pagpamatuod sa Biblia nga adunay mga marka nga mahibaw-an nimo. Una sa tanan mga higala nga marka sa Biblia nga ang tinuod iglesia na dili the true church is a pillar and ground of the truth. In 1 Timothy chapter 3 verse 15, pillar o ground mga higala, naana siya hold up, which is the truth. The church is not the truth mga higala kaigsunan. Ang pulong sa Ginoo mo'y truth nga mo'y gi-hold sa church. Amen. So unsa man ang Bible Baptist mao na iyahang sole and final authority. So ang church sa iglesia mga higala sa Biblia makita nimo nga dili walay hierarchy, walay santo papa. Right. Ang Baptist walay santo papa. So kita nimo sa Biblia ang siya sa Bible, ang references lokal ang iglesia, dili siya universal. Ang ilang gihimo diya nga universal, ang throughout nga world gihina niya ang universal kuno nga church. Throughout niya universal, uni is one. Niya throughout wrong translation nga gihimo sa Latin Vulgate niya. No, og niya karon kay wala man na og English gamito na throughout, di na siya Catholic mga higala kundi throughout Judea, Samaria, mga inana, dili na siya Catholic. Pero makita nimo in Revelation chapter 1 to 3 mga higala, makita nimo nga ang iglesia lokal, the church in Ephesus, the church in Smyrna, Pergamos, lahi-lahi pagyud sila mga higala, ang gihisgutan gina local. Amen. And then the church of Jesus Christ in 1 Timothy chapter 3 mga higala, makita nimo it's the officers is pastors or bishops, in Greek is poimen, and then ang iyang laing officer is deacons. So mao gyapon pamaagi sa Bible ang Baptist nagtuog gyapon na naay pastor and deacons, dili priest. Naabay priest sa New Testament, wala mga higala. The high priest is Jesus Christ. The priest is kaming mga luwas gitawag og royal priesthood. Amen. Walay priest ang pari sa unang panahon. Picture to ni Jesus Christ nga moabutay. Pero napabanay misa, napabay pari sa New Testament, wala mga higala kay igsonan atong tanawon. Another, ang tinuod nga iglesia nagbaton og duha ka ordinansa. Bautismo
o Lord Supper. Para unsa mang Lord Supper? Para ba maluwas? Waingon ang Biblia ni ana. 1 Corinthians chapter 11 nag-ingon, this do in remembrance of me. Remembrance. Dili siya para maluwas ka, mukaon ka ni ana. Dili transubstantiation. So mga igalang ang marka sa tinuod na iglesia tataw sa Biblia. So dili ni mapamatud-an sa ato ang pinalanggang kaatbang mga higala kay igsunan nga tinukod sa tao kay ang ambot lang kaong kabalo ba ni siya onside Baptist. Kay ang ako ang nakita sa iyong presentation mga higala, kung unsa lang gusto niyang mahibaw-an, wag siya nag-dig deeper. In fact, John Smith is not the dili mo na claim. Ang iyahang gitan-aw, ang ako ang history diri nga gibasa, ingon diri John Smith, historians consider him the founder of Baptist churches. Right. Consider, dili tuldok mga igalaway makaingon ni ana nga naman kaniman mo first niya pero kinsay ga bautismo ni John ni John Smith mga higala. We have the book mga higala, the Trail of Blood. Akong basahon ninyo the nuggets from pages of history with references. Nga ako na lang kay wala man ako nadala ron. John the Baptist, John the Apostle, mga higala, was baptized by John the Baptist, of course, Acts 1:22. Polycarp was baptized by John the Apostles in December 25, AD 95. Right. Neander's Church, History, page 285. Polycarp organized the Parthos Church at the foot of Tibri in AD 150. Commentary of Antiquity of Cyrus, page 924. Tertullian was a member of the Parthos Church and he organized the Turin Church in AD 237, Armitage, page 318, volume 2. Right. Felician was a member of the Turin Church and they organized the Pontifical Church in AD 398. Newlands Church History, page 47. Andronicus was a member of Pontifical Church and organized the Deritia Church in AD 617. Lambert's Church History, page 47. Archer Flavian was a member of the Deritia Church, was organized the Tempo Church in AD 738. Moshim Church History, volume 2, page 320. Right. Balculua was a member of the Tempo Church and organized the Lime Piedmont Church in AD 812. Aaron Arlington was a member of the Lime Piedmont Church and organized the Hillcliffe Church in Wales, England. Jones Church History, page 324. H. Roller was a member of Hillcliffe Church, Wales, England. He came to Philadelphia Association of Baptist Churches from England. The Weltec Tract Church, Baptist Church, organized in 1701 with 16 members in South Wales, sailed on the vessels James and Mary from London, England to America and then hingabot sa Pilipinas. Mahigala. Right. Ang gipresenta sa ato kung unsa lay gusto niyang mahibaw-an mo to. Ano man kay naman siya gidepensahan nga relihiyon mahigala kay iya man ning di man niya dawaton. 5 seconds. Pero nga naman nga kita maka-trace man ta back to the Apostle Polycarp to the Apostle John. Amen. Okay, time. Okay. Sa di pa mangutahan si Brad Efren o di pangutahan na dire. Brad Ray. Gikan ni brother kini sa kunahon kining comment niya kay Brad John. Wa man ganay koy kalibutan na noon. Ang ako lang kuryoso lang nga dili man na pagtulunan ninyo. Wa di ay ko katungod pangutana noy. Diba gitugutan man mi pagpangutana. He allows man na pangutana murag pikon man kuno si Brad John. Okay. Then si Brad Christopher Barquilia ingon siya. Lolo o Brad Ray, sabot niya Lolo si Brad Johnny. Kung kamo ang tinukod ni Jesus Christ, tagai ko og Baptist Church dated first, second, third century og asa nga lugar. Sige, magtinabangay mo.
Wa siya naminaw no sa ato presentation, dito lang kag comment niya, di ka maminaw no. Paminaw sa pud unya na lang ka mo comment. Diba, nagpamatod lang na nga close-minded mo, wa mo naminaw sa presentation, sige lang mo comment diha. Ito na. Close-minded, so I don't have to answer that kay ako na nang gi-present. Attentive mo, palihog lang ba? Attentive. Kaya gusto mo ka mo may balo. Si Brad Vince sa kabin, matubaya, bro, asa imo ebidensya nga wrong translation sa Latin Vulgate o maayong gabi sa tanan? Tanawa ang imuhang 1 Samuel chapter 13 kung si Saulo na may hari sa Israel 1 year old. Tanawa imuhang Latin Vulgate ana kinsa na siya? Si Christopher? Si Brad Vince. Vince sa kabin. Okay, tanawa imong Latin Vulgate sa 1 Samuel chapter 13 ngano man tinuod ba nga si Saulo ning hari 1 year old nga ingon siya paghisgot sa Biblia nga ingon man nga si Saulo magipili nga hari kay taas kaayo siya sa mulapaw siya sa tanang sa mga katawhan niya. Pagpangita ni Samuel sa iyang ni Saulo sa asno, nakita ni Samuel didto giingnan ni sa Ginoo nga himo ang hari 1 year old ba? Sayop nga translation. So mo na akong pasabot nimo. Okay, so balik si Brother Nato, dili lang kuno ko mo appeal ingon pwede mi mangutana sa tinuod na so pwede ra mo makapangutana. Okay, then balik si Christopher, bro, ayon siya mao ba sige ha tan-awon nato kung baptist ba, kung dili baptist makakon ang gikan to ni Christopher. Okay, so ato sa parayon si Brother Efren, so mangutana ka 10 minutes ni Brad Ray bisa ako sa reset. Okay, so sige Brad, padayon. Salamat, Mr. Monitor. Suma sa atima nga itong gipirmahan Brad Ray Fuentes, referensya o Biblia. Kung wa ning duha di ta magkadebate, di ba? You know na? Sakto. Pagsi sa referensya nga sa almanac ay ningon ka man nga magdebate tungod gid ni. Suma sa maong page 652 nga ang Baptist origin mo man si Judge Smith. Duwato naman nipirma mo ang referensya. Kasi mo yung origin yun. Dili na ko na dawaton kay kanang imong gihimong referensya, bro Efren, dili na siya insakto nga paghatag kung dili Mr. Monitor, answer of member of yung kadawaton dili igor na ko imong dili Baptist Church is not responsive. Dili responsive. Ni oyon siya nga ang Biblia ag referensya mo yung mong gabiton sa Lantogi. Kaya di may kadebate kung wala ning duha. Yan oyon siya sa unang pangutana. Daron sa page 650 sa The Word Almanac and the Book of Acts, edition 1996. Naningon rin ang origin Baptist John Smith. Nasulat man sa referensya. Sakto ni. Dawaton mo di. Ang Pangutana imo nang dawaton sa pakon. Dili na ako na supakon ano man si John Smith is First Baptist Church ang iyahang gitukod, that is not by dili na Baptist nga siya may origin. Nasulat mo di basa Mr. Monitor? Kanang origin ni John Smith. That is not authority, bro Efren. Ayaw Stop sa tong oras. Ayaw kuan. Sige. So Baptist in radical reformation objections to infant baptism demands for church and state separation. John Smith, English separatist in 1609. Baba origin. Mo na siya origin. Sato, pangutana. Nasulat mo diya sa referensya nga itong gipirmahan na di nta magkalantugi kung may referensya sa Biblia. Supakon mo na dili. Supakon kay ang kanang imuhang almanac, that is one of the founders nga naa siya gitawag First Baptist. Mr. Moderator, wa ta magpili kung sang referensya. Referensya na dili. Referensya sa imuha sa ubang mga information. Obligasyon yung kapag dawat kaya nipirma mo kag referensya. Reference man po tanan. Reference bitaw na pero that is not the authority kay wala siya naghisgo o magana naghisgot o gunsa na Dili siya. ta magdebate kung wala ni uyon na ka. Sa to pa
Supak ko naman sayop ni siya. Naman sa ko'y referensya nga ako. Na sayop ni siya, libro. Para nako diha nga kana nga information dili tinuod. Na ba kay laing libro nga kining World Almanac and the Book of Acts 1996 edition sayop ni. Na sa ako ang ipangbasa ganina kung paminaw nga. Edisyon na sayop ni kay ibo kalibutan ko ni. Dili ko mingog sa imuhang pagpamatuod no nga sayop ning libro ha. Wala ko ingong sayop ng libro ha. Ingon ko ang sayop kanang about sa baptist nga nagingong kag John Smith mo na sayop dili ang libro. Nasulat mo sa mong libro awan ni masayop. Ang libro may mong gingon. Pero may question. Ang pangutanan ko sud sa libro sa Almanac ang origin sa baptist si John Smith. Nasulat man sa kanang origin mo dili na ko dawaton kay nasulat mong origin. Ya, ang Biblia nagingon man sa si. Ako mga tanong sa referensya. Oh, kana dili na tinuod. Biblia. Sa to pa din ni tinuod libro ha. Dili na kay naman ko referensya ako. Naman ko referensya ako. Asa mo ba sa referensya din ni tinuod? Akong gibasa ganina ang akong referensya. Ha? Hindi na ganing almanaka sayop ni. Oh, sunod pangutana. Expression. Sunod pangutana sa matod pa nimo kaganina. Okay, nisupak man ka nga ang dili tinukulog tao ang Bible kaning Baptist Church. Pangutana. Of course. Sa to kay dili tao may nagtukod, makahatag ka ba diha sa Biblia o sa referensya nga Diyos may nagtukod? Di pa litra. Balikon siguro na lang nako no pagtubag nako kahatag baka ganina ako nang gihapon mabasa nga nagtukod siya ang Dios o Bible akaning Baptist Church. Ako nang gibasa ganina nga si panahon bersikulo nimo panahon is pangutan na di ni panahon sa imong gipahayag ba gani akong biasa na bita Mr. Britor may specific point nga specific verse nga akong gipangayo sa akong bang So verse sa Bible. verse o sa referensya sa kasang duha Matthew chapter 3 verse 15. Matthew 3:15. Kung saan may nasulat sa Matthew 3:15? Ipabasa ni mo na ko? Ito na kung saan nasulat. Biblia, basa. Ito yung mga kaubang, back up. 3:15 and 16. Biblia, basa. 16 na lang dito. 16, sige. Basta mama na i-context. Ako ibasa, 3:16. And Jesus, sugod lagi sa kwan. Sugod sa 13 to 16. Then Jesus cometh to Galilee from Jordan unto John to be baptized of him. And John forbade him, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me? And Jesus answering said unto him, Suffer it to be so now. Ani ko sa 16. And Jesus, when he was baptized, went up straightly out of the water. Makita ni mo nga si John the Baptist nag-baptize ni Jesus Christ, baptist ang iyang gitukod. Nay na sulat ang gitukod. Mao may nagimbaga bautismo ni. Huwag ko mo tanan, huwag mo di ba bunyag? Ang Biblia Ang tema, Mr. Rito, atong tanawang tema, nga nagingon ang tema, pamatudan, ang Baptist Church, tinukod lamang ka, sumala sa Biblia o referensya o yasayawa. Kanong kay imo man ang gisupak, na ba kay mabasa sa Biblia nga ang Baptist Church tinukod yun. Sama sa Matthew 18 bang tinuk akong tukuro ng I will build my Baptist Church. Naawa, tugas nila. ang Biblia dili mabasa word for word. Bisan lang masabot, sabton to, naigitukod, wa. Mo bitaw na akong gibasa karon nga ang bautismo ni Jesus Christ baptist so sa ato pa yung itukod dili nga. Ang Matthew 3:15-16 nasulat ang bautismo o tukod, tubag. Bautismo. Wala ang magtukod, tukod. Yeah, Yeah. kisa may Di ba, nasulat bang tukod? masabot nako kay Wala masulat. Kung sa may sabton mo, wala mo nang masulat. unsa yung nasabot ikaw gibautismohan magkakatoliko nganong katoliko man ka. Ang mga tanda na ko. Ang mga nga, sarap mga tanda, kay oras, wala mo matubag. Sige. Matod pa ni mo kaganina nga ining nag-scout ka, the Bible says John the Baptist, Romans 10:9-15. Unsa ang pagwalay kung dili pinadala. Mao na imo ha. Yeah. Pangutana. Sa Roma 10:15 mong igamit. How do you preach and they are sent? Question, who authorized you to preach the gospel? Akong imong buto sa Ikaw na among kada. Apil ng John Smith nga, patay naman. Ikaw ang nag-authorize. Who authorized you to preach the gospel? Ingon mo kaya akong isundan.
walay sa Biblia kung mag-preach ka walay bisag walay authority pwede ka mag-preach. Naa sa Roma 10:15 mga gamit. Ha? Ang uno din how they preach unless they are sent. Oh. Question. Who authorized you to preach gospel? 3 points. Apel tungkol sa patubaga sa kapil. Okay, mabuti ka. Oh! Sige. Ay, sa Liniuhan ka mo. si Brad. Dili. Hindi siya. Ayan. Ako sa Okay. How authorized you to preach the Ay, gospel? si Brad Rita. ang Biblia bro friend wala gid na nagingon nga kinahanglag authority mag-preach. Mr. Moderator, Sent ang gingon diha walay yung authority. Nabay authority sa imong gibasa? nadi mabasa, magwali dili padala. Ipadala gani. Ang santo pa, nagbalik sa ipadala nimo. O gapadala nako I'm from ako gikan man ko sa baptismo ko di baptist ang ipadala Isa na. nagpadala nimo. Akong gibasa ganina. Isa nagpadala lagi nimo. Ang akong under ko sa authority sa akong pastor. Oh, pastor. Yan ka ng pastor, sa kapada. Authority na gikan na siya ni ang gauna diha is si Babius from Texas. Texas. Kanang Babios, kisa sa kapada niya. Sa Texas Bible Baptist Church. Kisa ngan. Di ko mo kuha ni Mugan kay dili sa Pinakalabaw ninyo yun. Si John Smith lang. O yun, Johnson. na-connection sa apostoles. Na, Sa akong iba Santo Iga. akong iba sa ganina Connection. ako na lang gikuha na. Diyan na diya siya ng panahon na, ngayon na siya connection. Okay, taga May tagay kong bersikulo diya itong tanawon. Dili bersikulo. bersikulo. Dili to bersikulo. Hawa kay bersikulo di ka. Di, kuha, referensya akong libro nga ako ang Saan libro, Trail of Blood ni Dilim na libro mo nga na masilpon mo nang buhat-buhat. Di, libro na ako, picture na. Sure. Ako basahan. Ako itubagan na niya. Eh ikaw makatubag, wa mo Tubagon siya ka, lang. tubagon Sige. ka. Okay. Ano yung pumunta na, no? Sige. Sige. Ano makatubag yun? Paano yung kinsay nagpadala? Oo. Sige. Si Jesus Christ sa Matthew 28, go! Kisa may nagsugo? Si mismo, si Jesus Christ ang Ginoo, go and preach the gospel. Ha? Unto the world, to the utmost part of the world, preach the gospel. Unsay balita, unsay isangyaw, unsay dadon. Oh, so Ang maayong balita, Mr. Monitor. kinsay nagsugo? Si Jesus Christ Ang mismo. tubag nimo, Karon ang kinsa- imong kinsay nagsugo, natubag na tika. Sili kang munta ng pagkinsa Wali pa. na nemo, The di- authority comes from Jesus Christ. Itubag na siya, Mr. Kana Monitor. particular na iyang tubag Binasa. kasi di ka dala ni pastor ni Babius that is Ano malam? from the order of person. Matod pa nimo, natubag ka, Munta na mga na. Matthew 28:20. Ah. Di ba? Mo'y gipadala. Kining gipadala niya, pila ka buok? Oh, kung doon na kay tao nga gisugo. Pila ka buok ipadala ni Kristo? Daghan, 12 ka mga apostolis apil na to. Ah, 12. Apil na to tanan dito o ni Kristo. Mira, 12, tinauna Isa dili. ikaw gisugo. Ay, yung aking Biblia. Ang 12 gipadala. Oh, Ha? oh, Karon, oh, karon. wa mo ilabot. Isa magiging mo. Apel. I told the Lord. What I told 12, di ba? gisulti ka nilo, gisulti ka. Sunod pumunta na. Revolve ka na? Paminaw. Revolve ka na? Okay. Dili, kapag ka sa revolve ka na. What I told you, I told you. Ika-13 ka, ika-14 siya. Ang kanang pumunta, sulti ni Jesus Christ, ug sabto ni mo na, kung ikaw ka kasabutan na, sorry for you. Wa ka, ikaw, kaka-kutlo pila na pagbasa. Unsa ang akong gisulti kaninyo, gisulti ko sa tayo. Ayaw na 12 mo nang itubag, wa mo ilabot. Ang katong specific pila ka kapustulis niya. Ako klaro. Nakidugtong. Pusulit. Di ako klarohon. Klaro mo to kayo. Sige. Ano ra? Ikaw, mulikay ka Meron. kayo. Ah, Sige, Brian. akong klarohon sa akong presentation, klaro man sa akong presentation. Ang pangutan ng Mr. Monitor, kanang pinakalabaw nila siya na sige padala pastor o super pinakalabaw nila nabay dugtong sa apostoles. Na bitaw, una, Naghatagi ko ebidensya. si akong dugtungan to, Jesus Christ to the apostle. Right. One of the apostle is John the apostle. Tinuod no? Oh, abot lang nimo tinuod na John the apostle. John Bersikulo, Biblia. apostolis man ka. Biblia lagi. Nagunos Biblia ang Away apostoles. labot referensya di ay. Biblia ka sa mga libro atong tanahon. Atong tanahon, pinuod ba na yung kitabig? Buhat mo libro diya. Mao gani nang akong Duha man atong ilang tugian, referensya o Biblia. Biblia, naka-referensya. Ngayon, namoy dugtong sa apostoles. Kaya makapasa mo, mundang ko sa pagkakatolik depender. ikaw taga Ay, isa sabi ko sa grade ko. dugtong isa ko sa Katoliko Ano yung katulad? sa Biblia.
Di ka katubag. Tugtugin isag ko sa Biblia. Diligin mo tubag, Mr. Morito. Masabot na nga, wag isa ikahatag. Referensya man ang Biblia. Pero, sa referensya, imo nang takdoon, di ka kahatag ka na. Karon, sunod pangutana, kaya di man mo tubag. Sige, next question. Matod pa nimo nga ang pain na ang baptist walay Santo Papa. Di ba tinuod na? Tinood. Santo pa walay leader. Karon, Walay hierarchy. walay leader kay. Nagingon mo rin Mr. Premise ko ang Isaias. Tawang basahan Mr. President oras ha kay Sige, ano to kay kalit mo ning lantugi sa pagbase sa Memorize. Dima. Kasi memorize ni mo. Di, wa man kay mag-agad mo kasi mong kitabi. So, wa ko magawan sa Isaias na akong tanang basahon para madunggan sa kanginang for the kuan ba? Tara, Isaias 54. Puli-puli lang istorya. Ha? Sige. Brad John. Asa man dyan eh? Oh, Hindi lang magdungan istorya. bitano sa ba mo to, tibak kayo na to no? Sige, bawal akong oras. Ang kining dara. Matod pa niya ang Baptist, wag yung leader, way Pangulo. Ngayon mo rin sa Isaiah 55:4. English version. Premise sa kumangutanan eh. Ingon siya. Niuyon mo siya nga, ang Baptist, way leader. Behold, I have given him for a witness to the people. A leader and commander to the people. So, kinahanglan yung leader sa katawan. Kumutana. Badawat ka ng bersikulo ha. Ako ito ba? Sakto juga yan ang bersikulo ha, pero ang imuhang kuan Santo Papa namo wala nami leader asang giingon ang leader namo is pastor, which is bishop or poimen in Greek, and then deacons mo na 2 officers of the Ano mo yung church. leader? Karon, kanang leader ninyo, kinsa may ga-appoint, gahatag og gahong otoridad na dumala sa Bible Baptist. Tao Diyos, tubag. Mubalik na punta sa Di mo na Mr. Operator, kanang inyong obispo, matod ba ninyo, leader, kinsa naghatag gahom anak? Diyos o tao? Of course, from sa gikan sa Ginoo. Gikan sa Diyos. Na kay dokumento sa Biblia kay Ginoo, Biblia na. Na bersikulo nga gikan sa Ginoo. Gaya ko 1 minute. Just ako, Biblia na po di mo ko anon. Biblia Ginoo good. Biblia, wala ang imuhang word for word. Ako lang makita sa Wala. Biblia from the apostle. Ang makita na to is one from kaning 30 AD lang nasulat ang Bible na New Testament, diha lang kutob na. Mr. Brito, wa ka mga tanag tuig. Ang pangutana nga matod pa niya naa ang Ginoo gikan sa Ginoo ang ilang obispo. Makahatag ka ba from Genesis down to Revelation sa King James Version ubang Biblia version nga kaninyong leader gihatagan sa Dios og gahong otoridad. Ang pastor is gikan gihapon na sa Baptist from here in the Philippines, from America, from England down to Rome, to Jerusalem, to John the Baptist, and to Jesus Christ. Mo na yung Ang tubag niya Mr. Brito dili bersikulo sa Biblia. Gusto na mo, brother friend, gikas. Ulong sa Dios God. Ginoo ang Ginoo naman sa Biblia. Na baka bersikulo makita na to sa bagong tugon o Old Testament repentance tugas tinos sa ato mga kaigsunan. sagdi lang kay ang imuhang Assignment na. sang imong argumento nga kuan ibalik na lang po na nako nimo nga sa assignment Biblia na pod may mo makuha pod. Sige siya ang katubag. Okay, next question. Kumo. Tagan ang kuan. Ha? Okay, wala mo to. Sige. Okay, Go, pre- like po. Pangutan na pa. Sunod, dapat gilista mo na ko yung mga constructive, negative traits. Kaya, gusto mo itong pangutana kung Sakto. wa siya isuwat. Wala ko isuwat. Matod ba niya nga nag-isgot ba niya og kaning walay pare sa New Testament gawa si Kristo ang labawang pare. Tinawag na dili? Tinood. Okay. Matawag ba labawang pare siya nga way gilabuan? Ang imuhang ha? Gitawag ko naglabaw, great high priest. Sa to ba, naiubos nga pare. Walay ubos nga pare sa New Testament. Dili, ningon ka nga, great high priest, tinood na.
Matawag ba siya great high priest nga way sa gilabuan? Nagilabuan nga sa Old Testament nga dili Wa ko mga na sa Old Testament. New Testament ba? Ako magisuwat nga matod pa nimo great high priest si Jesus Christ. Yes. Yes. Sa Hebreo 3:1. Yes, oh. Ug ana nagagbersikulo ang kamatag kanina. Hebreo 4:15 nga labang pare si Kristo. Kaya nailabaw na gilabuan tugas tinuod. No. Oh, ana ito tuga na. Oh no. Ano naman? Na bitaw, kinsa. Kinsa man ning gilabuan niya. Oh, okay. Ng mga pare, mo ni mga apostoles. No, dili lang mo ay apostoles ato patubagong Biblia. Sa to pa. Kinsa man nila nga kauban ni Kristo suma sa New Testament kundi apostoles. Atong patubagon ang Biblia na ako'y tubagan na from the Bible. Kapag sa dili apostoles ha? Apil lang pa apil pang apostoles Ingo tanan. kanina dili. Dili ang ko apil tanan. Ade ko ba? Ako basahan yung ko basahan sa nako. Laro ha, ang apostoles may gilabuan ni Kristo nga labang pare. Ang tanan nga linuwas ni Kristo mo mga pare. Dili ba? Manang ka verse. Revelation chapter 1 verse 6. Wa pa ko mangutanag bersikulo. Oh, sige. Ang pangutanan nako Oh. nga si Kristo may labang pare. Yan ko nimo. Sa to na gilabuan na kana. Mao bring mga apostoles. Apil ang apostoles og tanan nga linuwas ni Ano Kristo. apostoles? Na mabasa nga pare sa apostoles kay laban ko ingon ka. Ha? Ningon mo ka. Oo. Na gilaban no. Gaay ka no pila ka mga apostoles nga pare. Oh, una sa tanan. Revelation chapter 1 verse 6. 5 ting lang na. Gusto ka basa 1:6. 1:5 to 6. Sige. Ang 1:6 nagingon si Saan? ang Revelation sinulat man gid ni apostoles ingon siya, and hath made us kings and priests unto God and His Father. Klaro ang Biblia nagingon. Ang Unsa man ang as apil si ang gasulat. Ang Si John. pangutanan nako, Sa pangutanan nako. Mr. Moderator nga apil ang apostoles nga gilabaw ang pare. Apil. Sa to pa, Apil. masabot nga pare usab nga ang apostoles. Apil ang pare. Pero naay mabasa nga ang apostoles pare. O kaklaro ana, and hath made us kings and priests unto God and His Father. Sa Kinsa to ba? gasulat si John. Sa to pa apil ang apostoles pare. Apil. Salamat katulikon gud ka. Apil. Lagi ka wala na eh. Sa napakatana. Nay pare nga spiritual priesthood. Ingon ka ni kay office. Sa napakatana. Naa. Ya, matun na aduna timailan, ang tinuod nga siya, aduna ang truth source, aduna yung marka gyud. Di ba tinuod na? Yun. Nay sa to pa, unsa may marka sa matod nga iglesia? Daghan man to akong gihisgutan. Unya unsa man ako ang tubagon tanan. Pila man ka minutes. Pagtabig na kay bersikulo niya, Pila ka minutes. minute. 1 minute. 1 minute ang tubag. Ang ako ang gipang tubag ganina ang mga marka sa timailhan sa Biblia akong unahon nga 1 Timothy chapter 3 verse chapter 3 makita nimo nga ang office diha is deacons and pastor or bishops, walay Santo Papa. Ang marka sa Wag mo tanag sa Papa, Mr. Monitor, ang 1 Timothy ang marka sa matod nga mitubag iglesia. ko, wa pa kabot 1 minute mitubag ko imo akong sige. iana. Sa ato pa nga ang akong gipamulong ganina, ang marka man akong gipamulong, mao gitaw nangutana og pila ka oras kay taas man to kayo. Kung ako tong balikon, Minuto lang. taas na kayo ba? Sige. So mo na to, pastors and deacons, ang officer, they have ordinance, baptism, and Lord's Supper for remembrance. They have kaning naa sila'y gitawag og kaning local, dili universal. Naay unsa pa tong ipanghisgutan nako tanan nga nasa akong notes nga mao na mga marka sa tinuod nga iglesia nga gibutang sa Jerusalem og ang pinakauna nga si Pedro dili mao ipangulo sa tinuod nga iglesia nga naa sa Biblia. Sa to pa dili tinuod. Karon kung na ko'y makita sa bagong tugon nga si Pedro may pangulo. Atong tanawon. Nauyon ka nga imo nang dawaton o dala sa nay may balita dia. Itong blog toro. Kare. Ha? Kinig green. Kana green ba? Okay. Green toro. Okay, kalau
Bisaya na, Dili Bisaya. Pangulo. Bisaya. Kung saan, Mr. Vitora, kadiyot. Kay, mag-uka bata sa maong 2:30. Ono, Layo ako. Pedro, 2:30 ba? Ingon diri nga, Uno Pedro 5:1-2. Kaninyo mga Pangulo sa simbahan, ako ingon nga Pangulo usab. Pedro mo na yung suwat. Dawato na mo di. Ang imuhang binisaya piting layo kayo nga pag-translation. Bisa, Biblia na. Mo gani. Ano niya? Oh? Sa- Ako ingon nga Pangulo usab. Sa to, Pangulo si Pedro. Pila ka book? Ako basa. Matawag siya Pangulo usab. Ako'y basa. Pedro may suwat na. Diba? Sakto bitaw na, 5-1, tanawa ha, akong basahon. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab. Daghan, Tana. daghan sila. Kaya bro. Ha? Pedro, apel Pangulo. Sila, daghan sila, oh. Apel si Pedro. Apil sila nga elder. Asa to, Pangulo, Pedro. Dili siya Pero lang. apel man. Daghan sila. Dili, pumunta na. Oh. Pangulo siya, pero Pangulo usab siya. Apel Pedro. Daghan sila nga elder. Apel, daghan, pero apel si Pedro. Apil, yun lang ah. Pangulo, Pedro. Apel Sila, man. daghan lagi, Daghan, elder. pero Pangulo si Pedro. Daghan pa, tanawa imong question, daghan pero sa mga. Daghan pangulo. Ono, Pedro si Ono, mga Pangulo usab si Klaro sa daghang klaro Pangulo, sa Biblia, di na pero ako usab Pangulo. So gyud ko ni Brad Ray nga Pangulo usab kay Hindi pa klaro, Pangulo. Oh, ni, oh, sakto sa mga. Sa to pa, anong niingon ka kanina, Pedro dili Pangulo? Sa to pa, ikaw rin sa nagsumpang Ah. si mong gitubag. Pangutana Kumbaga. na. Oh, sige. Wala kay nga naman ang himo ang akong gingon nga dili pangulo as Santo Papa hierarchy. Nga naman si napaday sa Santo Papa di ay napaday ay laing Santo Papa. Na usa na may Santo Papa. Ari ko sa ingon mo nga, Ang Biblia nagingon nga pangulo kamo apil ko pangulo daghang pangulo ang Santo Papa usaray Santo Papa dili daghan kini usab ito sa to Papa. daghan daghan mang elder Oo, pastor. ang usari sa to Papa si Apostol Pedro ra, mo'y labaw. Pero sa Pero sa imong gibasa di man labang Pangulo usab, pareha man sila. Pangulo usab boy. Yan gani daghan Sa sila. ba? Aray ko sa puntong imong gitubag Aha. nga si Pedro dili Pangulo. Karon giangko na ng Pangulo. Dili klaro kayo sa Biblia nabasa ang gisulatan mga pangulo og apil ko Nga sunod pangulo. pangutana. Niuyo naman ka nga pare apostoles niya si Pedro Pangulo usab. Di ba tinuod na? Dili gid mao nang imong Di ba ningon ka kanina? Oh. Ningon ka kanina ang apostoles pare. O niya si Pedro Pangulo usab. Tinuod na dili. Na-record na. tinuod ingon ko nga dili lang pare nga kato apostoles lang kung dili tanan na dili na pare nga para sa imong Yan pasabot. Klaro man ang mga Last question. sa mga 1 minute questions. na lang, 1 minute, Ah. 59 seconds. Aron. Atong usap pangutana na to di na. Sunod pangutana. Oh. Matod pa nimo dire sa kinsay nagbautismo wa man ta magdapig ni. Bautismo so wa na akong usa sa mga gilista rin nga antimailhan. Mo na akong pangutana niya nga karon brother ni dawat man ka nga mga pare apostoles og si Pangulo sa si Pedro. Karon o yun ang ini, santo-santo di mong ibarugan. Sa ang imuhang mga gipamulong gipang-assume is lahi gyud sa akong pasabot bro pre. Yun naman ka. Wa ka mamakaka Ako na. nga ni ako. Diba? Wa ba ka mamakaka na. Ningon na ka. Dili na ko na ako nang ginigar kay ang imuhang full Diba? Namakak assumption, pagka pingingon mo nga apelo nga pare mga pasulis sa Pedro Pangulo sa wa ka mamakak no? assumption ng imuhang Diba? Namakak ito wa? Wa. Ah. Assumption. Okay, wala tayo. Ako sa nabasa ko. Okay, matod pa ni Christopher, Napatay siya Brad Ray og Lolo, mga bakakon jud mo no? Si Polycarp og si Ignatius pareho mga apostoles ni Saint John the Evangelista. Mo gani. Nganong Catholic bishop man lagi, dili man Baptist. Katawa siya, ayaw lagi mo pakatawa. May comment ni Christopher Barquilia.
Okay, ingon na si Brother Abubakar, ang baptist suno-suno lang na sa Katoliko, rebulto lay wala og pangalang giusab. Ingon si Brother Abubakar. Itong isang Muslim. Si Ben, siya bro, kung ang referensya pabor sa ila dawaton, kung dili pabor sa ila, dili po nila dawaton. Okay, so bato pa po ni Abubakar, nganong naapil man na si Smith taon nga dili man na alagad bisan unsaon pa sa baptist, way dag-anan ang ila pamugos na lang. Okay, tingnan mo si Brother Christopher, mga bakakon jud mo mga baptist, unya si St. Ignatius nga nituo sa Holy Eucharist, ug si Polycarp unya kamo tinuod mo. Habuga, ingon si Brother Christopher. Balik si Brother Abubakar, siri ug pangutanon mangutana po unsa banawi. Sa dagadaghan na dire. Ingon si Lorito Salumsong, bro, puro mangkasayop bisan na ay mabasa, naghimo naman pud kag kaugalingong palabot pagpuyo kinsa si ina si Brad kinsa. Okay, si Brad Christopher, unsa Brad Ray, walay bishop ang baptist? Question siya niya. Pagkabaka ko yun mo, ang akong classmate pastor sa baptist, ang title bishop. Na may bishop sa inyo? Bishop bita pastor, so kisa may gaingon ni mo Christopher, paminaw lagi Christopher, ayo pag-comment, why gamit imong utok, gamitan imong utok, ingon mi, ang bishop, women sa Greek, pastor, parihar na sila. Sabot ka. Okay. Naminaw ka. Amigo ni Brother Efren, si Daddy Kugtas, Juin siya dire katawa siya. Oh. Sila siguro, ang pangutana, pangulo ba, yes or no? Sabi, pangulo na si Joseph Smith siguro. Dili, si Pedro ba? Si Pedro, siguro pasabot ni Brother Danay. Ito nang hikayon, tanong ron. Okay. So, sunod sa next stand? Sige, stand. Sige, stand. Sige, 5-5 na lang, masaman. 5 na lang, urot naman siguro. Sige, tas mo. Okay na, tatama. Sige, ulit. Sige. 5 minutes. 5 lang. 5 lang. Sige, 5. Okay. Sige, go. Kuha na lang na. 18 na lang na, rebato na eh. Ikaw na lang doon. Napamanday ko. Ako pa may ma-cross. Sa'yo na 5 lang. 7 lang, 7. Sa'yo. Sige, 7. Ikaw ko, dog mo undang kag 7. Basin day. Salamat iyo, Mr. Monitor. Na bago pa lang yun, na akong pag-cross-examine, may sa akong panahon sa within 10 minutes sa akong cross-examine, sobra pa, apel itong usa ka kauban niyang baptist, nga siya ni Brad John, o si Brad Ray Puentes, sigun sa naglikay, niyan kung siya nadugay, nga ang mga apostoles, pare usab. O niya, kay si Kristo may labang pare. Kung ginawa naman niya, sa ito pa, di lang ko mo counter o answer na nga si pare apostoles. Di kay pare, inauyo man. Muna nga, nindot kayo. O niya, ang katapusan o pangutanan kaganina sa matod pa ni Ray Puentes nga si Apostol Pedro dili Pangulo. O niya, sa 1 Pedro 5:1, ibasa itong maong Ecumenical Bible nga si Apostol Pedro Pangulo usab. Kay Pangulo usab, Pangulo siya. Dugay siya, likoy-likoy, uningon siya, Pangulo usab. So understood nga si Pedro Pangulo. Bisag nagagay na bishop kanang sa tubabag, obispo sa ni, Bishop, College of the Bishop, Cardinals, Bishop, the Bishop of Rome, that is Pope. So muna nga, niyo yun siya. Niyo sa may debatihan na nga, niyo yun naman. Niya, katapos ang inan ko, nagtugas si Noel Bradley Puentes, nga namakak bakas pagsulti ni mo, nga ang apostoles pare, kunya ang kining si Pedro Pangulo usab, wa ko mamakak. Wa na, dili napita, perting natikangkang nalintuan na itong pinanggagatbang.
Repuentes. Daghan. Hindi akong gigamit ang kanina ang kining Isayas nga giskutan ko kaganina nga dunay leader of the church. 55:4. Niya matod pa na sila yung obispo na mao itawag pastor niya nadugtong ba niya sa apostoles o wagin matubag ni Puentes ningon siya nga naa pero way ebidensya. Niya gisalo ni Brad John nga naa pero wag hapon. So muna nga wag yun matubag nga mga pastor mo sa mga ilang pundok nga adunay koneksyon sa mga apostoles. Kinsang apostolisa na na-koneksyon? Wa pa, nga naman. Sa pag-koneksyon na ng 16th century po man ng Baptist Church, ni Origin, gibasa ni D.J. Irwin, sakto pa 1600, 16th century, bisag, aray lang 16th century, duluol, pero mga yun, 6th century, mora, Muslim na Islam, kasi 6th century man. Pero ang 1st century, the Catholic Church, the Apostolic times, matod pa sa itawag sa kung Biblia Christian Community Bible, nga doon mo Apostolic times, nga gisutan dire, nga historical date o that kinigda date from the Acts of the Apostles and the Epistles. So na mga tuig dire, unya ang tuig dire sa maong mga apostoles ang Marcos 65 AD, Mateo 72:80, Luke Gospel 80-85, James 46, unya Paul's epistles to the Hebrew 88, Jude's epistle 90-100 AD, John 3 the Apostle, Revelation 9-110, Paul's epistles to the Timothy and Titus 120. So St. Peter's 2 Peter's 1 siya kining muna ang bag-or kayo gyud kining mga adugay ng panahon gyud nga gisutan na dire sa record nga Paul's epistles, Galatia 47-30, Philippians 62, Colossians, Philemon, tanan. That is by the time of the 27 books at the present New Testament had been compiled. Wa pa ang Baptist kay 6th century panahon sa apostoles. Muna nakaingon ko na kinilang simbahan bag-or gitaon wala sa Biblia. Kaya sa tuig lang kong ibasa, wa gyud kanang giangkon-angkon sa Mateo 3:15-17 nga gibunyagan si Kristo. Nasa na sa Lucas 3:22 nga si sapa sa Jordan nga ningon nitingog ngadto sa mahan, kini ang pinangga kong anak. Yawi ito, gada Father. Niya, nasalampati ni Lupad. Nagkalugan itong Espiritu Santo. Niya, Juan Bautista, nagbunyag ni Kristo. So, Trinity ng mga ito. Unya, Juan Bautista, unsam na Juan Bautista? Asa may labaw nila? Marcos 1:15, ug sa kining Lucas 3:13, na imo sunod kano mas labaw kay kanako mos Kristo. Niya imo nang tuwaan nga labaw ang Kristo mo mismo gyud nga na iglesia mo 18 nga wa may labot kay tuig 1600 na niyo. Busa si Rip Puentes siya mga negasyon ako gaan kayo kay ni uyon mo sa siya sa mga pertindaganan ko mga pangutana nga unang pangutanan ko kanina, magdebate kung wala'y referensya ang Biblia. Base sa referensya na may almanak, word almanak, tibok kalibutan, naanis sa public library, na mga encyclopedia. Kung dili na tinuod, panglabay lang na si library, na encyclopedia, kay kung di na dawaton. 1 minute. Muna nga, akong affirmasyon nga ang Bible Baptist o Bible Baptist Church, tinukod og tao lamang, o iya sayawa, tinaw, klaro kayo, kay wagos Biblia, iya manaskin ang Biblia. O niya, nagtuis sa kamaturan, iya sayawa, kay nagtuis si John the Baptist, na-appeal si Rey Puentes, o iya mga kauban,
nagtuis-tuis sa pagtulunan o hitakdan sila. Pero karon may pagkatoliko na nagamay Ray Puentes kay dawat mas barganas katoliko. So akong afirmasyon nagpabiling tinuod ng nga ang baptist iya sa tao o iya sa yawa. Kaya ako mga cross-examine nanintuan sa atong pinanggang gatbang wa ni matubag o giangkon sa niya kung nga sakto na yung mga brother. Dan salamat, mayong gabi sa Bisak Radio. Okay. Sa ako sa nag-recite sa kuan ang singa ni sa ano man pag-recite mood no counter 420. Okay, so okay na nila siya. 7 minutes na siya. So, kuan, salamat brother Ifrel ato sa ning kuan sa mga comment dere. Pildi na. Nyalo na ko lahin. Nyari pa lang tayo. Sa oras, okay. 7 minutes ka question and answer. Usa ti pildi na. Tingog sa ko pa diyo. Isa ta ning pildi na. Si Danny Kugtas, ingon siya karon pa kuno ka nakapunto. Okay, doon na lang ko silbing tubag ato yung pamutan, no? Pagpahamtang ni Brad Efren, tinukod sa yawa o tinukod og tao. O tinukod og tao o iya sa yawa. Ang imong gipamulong diha, klaro kayo, kay ang Biblia mo atong sabton. Ang imo ra nang correct, imo ra nang kaugalingong interpretasyon. Pero taphaw o dili klaro ang imo mga pagsulti kay ngano klaro kayo ang panulti kay explain diri one thing wa ka kasabot sa uban imong gipanulti kay daghan kay references hindi na sa sakto daghan kay experiences there to about encyclopedia. Ang Bible is the sole words of God. Kung doon na kay dili padungagan o dili kuhaan. If you add something, Mr. Monitor, sa pangutana imo pa nang kuhaan, dili kuhaan, dili ako nang cycle sa pulong sa Diyos. Ang Bible dili punan o dili kuhaan. Whereas sa imuha, imong punan kay wala magpulong ang sulti ang Bible mismo nga ang baptist dili tinuol nga relihiyon, wa magsulti ang Bible ang miana. Ang Bible sumala sa pagsabot sa mga adherents to the Bible baptist. Mangutana ko niya karon, ang kanang imong pag-akusar nga ang baptist maoy tinukol og tao o doktrina ni Satanas. Budatis mo na imong ipasabot. Kana sa ako tubagon ko Mr. Monitor. Ako ba kay taas kaya wali na to iya nya. O sige, tubaga. Nganong iya na sa kay wa mas Biblia ang word Baptist Church. Wa good. Sa to pa kay wa sa pulong sa Dios. Catholic Church na lain sa nang debate. Mana na? Gidebate. Lain na sana. Simang ng dastima. Dili. Kasayo na na. Imo man gi sir ang Baptist. Wa ko na sa Biblia masuot ang Baptist Church. Wala sa pulong sa Dios. Kay wala sa pulong sa Dios, iya sa tao. Tama ni ha? Wa ko sa Biblia. So yes, tao. Unya ang panudlo sa Baptist Church. Yes. Natukma mas Biblia nga pagtuis sa kamatuoran. Dili iya siya wa. Asa man puntuhang na to is? Kadagan. Asa man puntuhang na to is? Okay, para Kadagan kayo. Isa-isa. Kung naminaw ka. Asa puntuhang na to is? Di lang ka. Igwantahan na lang ko na. Okay. Sige. So, question. Ato kay Juan, sikan question kay friend. Sige. 7 minutes na ta. Sige, go. Patabang na ito kung saan pwede mo. Siya nag-10. Gaduha pa 10. Adi sa second stand ba? Second stand naman. 7 ko. 7 mo to. Tapos examen ka na ko. Magtapos sa iyo. 7 na. 7 na sa second Pwede, stand. tinaw mo. Apil na si brother para makapahungaw ko siya. Sige, i-GS mo dala kay. Dala siya. Asa mo siguro. Wait, problema. Tabangin ko yung pungutana. City Yeah, ako yung napangutan. Sige. Go. Okay, kaning pangutanan ako, bro, friend, makahatag baka og sa imong tema nga pamutud-an sa Biblia lang, makahatag baka og references sa Biblia verse by verse Nga ang Baptist tinukod og tao og iya siyawa.
Mabit ang wa masuwat sa Biblia. Minasa. Wa na sa Biblia masuwat ang Baptist Church. Sa ito ba, wa masuwat, understood, nga iya sa tao. So, yun ka nga, So, mo imo lang, lang, kaya na sulat, imong pagsabot mo yun ka na. Wa ko lang masuwat ang Baptist Church sa Biblia. Sa ito ba, kay wa masuwat sa Biblia, iya sa tao. Kay outside the Bible, iya man So, sa wakay reference, ang kuno nimo. Ang Catholic Church wala sad. Wakay ang kuno nimo, nga wakay mabasa sa verse by verse. Wa ko nang madili, yes, Ginoo na, kay wa man sa Biblia. Pero Okay, ang okay. iya sa tao, di sa almanac, na naadri ang John Smith, may origin sa Baptist Church. Okay, Ano yung uban pa mga Ako- libro dire. Tanaga, natubag na sa dakong kasayon. Wala yung pangutanang mga ka. Second question. Sika na natubag sa. Kanang, muyon baka nga, aron mahimog, mahimog membro ang usa ka tao, magpabautismo sa usa ka reliyon, muyon baka na. Kung kana out of topic man na, kung ako nang tubagon ka usa para Aron ka mahimong membro ba? sayon kayo. Through baptism, Okay. we become members of the Catholic Church. Okay, good. Galas 3:20 nga ang inagay sa bunyag mahiusata ni Kristo. Pero dili bunyag ni Kristo na, dili bunyag ni Juan Bautista. Okay, ang pangutana karon kinsay gabunyag ni Hesukristo o ang iyang mga apostoles kinsay gabunyag? Tanawa, Mr. Monitor, nitubago ni sunod din siya. Ingat ka nga, tubago ng kausa. Di na ko masunod tubag, out of topic naman kay musupak to role sa debate. Kaya naman tayo nature role sa debate nga ang affirmative has a This is connection. Nga naman, ang iyong kag tinukod. Ningon mo ko nga, tubagong ko na kausa. So, wala lang yung kinuhang tubag. Ingat to, tubagong ko na kausa para mahungaw na yung mong Sige, gibate. like question. So, laing po tayo. So, pag na-argumentation na ni Bito. Like question. Okay. So, di yun natin mo tubagon kay Dili Kaka. So, pag maghalagdas debate. Ingon ka ganina, akong gigamit ang First Peter nimo. Iwan nimo Pangulo, nga ang Bible ingon diri elders. Akong basahon, the elders which are among you exhort, who am also an elder. Sa panahon ba ni Pedro sa iyang pagsulat ani sa imong pagsabot, si Pedro mo'y Pangulo or one pod siya parehas sa mga elders? Mr. Interpreter, I will answer your question using your pagtando kanina nga si Pedro Pangulo usab sa maong saan na Biblia na? Kanang itong kanang May balik. atong Biblia? ulaman to. Baby. Nga ningon ka kanina Pangulo usab siya Pangulo usab. Na kani wa mo gamit si mong gibasa ng Biblia. Okay. Wa mo gamit. Puro ni translation. Ano yung original gamit? Ito sa to pa. Ang imong tubag rin na mo siya kung itubag nga niuyon ka nga si Pedro Pangulo usab. Pila So, natubag. ingon ko nga pila man kabuk pangulo according to 1 Peter 5:1 pila kabuk pangulo si Pedro ra o usa Bisag siya. kalibo ko ang Pangulo diya basta naapil si Pedro Pangulo usab mo ang sentro Pedro man. Siya, Pedro Pangulo usab nga imong giangkon. Naapil si Pedro sa Pangulo. Kaya nagdamang sa to papa nangagi nga si Pedro. Ang Santo Pangulo Papa ba magdungan og pangulo? Kani imong gisgot wa amsan nagisgot dungan diya. Naingon sa nga adunay mga pangulo. Nya 200 kapin ko ka pangulo na. Sa to pa si Pedro usas pangulo usab nga imong giangkon kaganina sa akong pangutana. So, So, mao ba- akong tubag, imo ra sang tubag. Nya imo tong subakon ng tubag. Ang ako So, kasi magdubak na din ako. ang ako ang giingon ganina klaro sa Biblia, the elders which are among you, I'm also an elder. Makita man gyud diri nga kriting klaro ha kung kabaw ka mo gamit og Biblia. Nga ingon diri nga elder siya, elder po di Peter, level. Ang imong but pasabot ba nga si Pedro ani verse mas labaw sa mga elder na iyang giingon? Mr. Moderator, ang tubag nako, ang tubag nimo kaganina nga ingon kag wa ka mamakat. Ang tubag nimo tinuod na nga pangulo sa si Pedro. Mo rin akong tubag. So mangita igaglusot para maligwat mo. Akong tubag mo lang gihapon kay na-record mo na. Sige, like question, brother. Di kakatubag ana. Okay. Another nga question ikaw brother naka? Sige. Nahot na siya gyud. Pungutan na Sige, hiri. brother. Question. 2 minutes. Kani paano ko ba kay sa iyo pataw-taw ma. Mo lagi sige, Joke palayan. na, ha? Dali alam. Katapusan ako ni pangutana. Sige. Kaning ang simbahan Katoliko assume nga gitukod ni Pedro o si Pedro Pangulo sa simbahan Katoliko. Karon kini si Pedro
muna gitawag sa Katoliko o unang Santo Papa. The first Pope was Peter. Oh. O diya, Ano na? true Ay, success. wala naman mo. Pagalitan mo man yung intersiklo. Diba? 2 minutes sa 2 minutes naman. O sige, aron pa na. Si Pedro ba, sa iyang pagka-Santo Papa, doon na ang iyang mga sumusunod, nagtudod sa kasuguan ni Kristo sa sumala sa Biblia? Ang tubag nga si Apostol Pedro may unang Santo Papa. Tinuod na. Kaya na sa encyclopedia, uban mga referensya, sa Biblia, Mateo 16:19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Walay problema ni Pedro. Kaya itago ka mahan, Isaias 22. Walay problema ni Pedro. Kanda nga man gikan sa Ang Latin, akong Papa. pangutana, First Pope of Rome, Saint Peter, ang sumusunod niya, nagtumang hapon kay mapapausahan mo to, ang mga sakop ni Kristo, ang mga apostoles, dito pares mga baptist. si Pope Gregory, kung iyong klaro imong gisulti, ang sumusunod ni Pedro, nagtuman gayon sa mga kasuguan ng Kristo. Si Pope Gregory, during the 16th century, dili ba siya naghata, nagpangayo og bayad og nagbaligya sa mga indulgences ngadto sa mga magtotoo? Tinuod dili. Ano imong siksa? Tinuod dili. Paminasa. Tinuod dili. Paminasa. Oh. Kumbaga, ay magbuti sa kong tubag. 16th century, dungan na Bible baptism na tukod ay. Bahala na dungan-dungan. Bahala na. Ito niyo, ang doon ganyan. Ang ako lang pangutana, tinuod ba Kanang imong tinuod, si Pope Gregory Tinuod. nagbaligya og mga indulgences, tinuod dili. Wag ka kasabot sa imong gibasa. Ang Katoliko mo explain na. tubag siya. Adili. Oh. Wala ka sabot. Tubag siya. Nakabasa lagi ka, di ba yung question na nakabasa, pero ang pag-explain, kinsay kasuot sa imong gibasa mo, imong pasabot sa imong gibasa. Ang akong Wala ka pangutana, kasabot. kung tinuod ba dili Ha? nga si Pope Gregory naman Tinuod na imong nabasa. Tinuod ba Pero nga ang mong explica na ang simbahan dila ikaw. So niya, nagawa sa sistema niya. You repeat ang direct answer. Nagawa sa sistema. Dili, nag-isip sa pagtubag. Ato na lang daw. Yan sa dador, debate. Nag-isip sa Debate ka na. Ang Bruno niya, nawag nag-isip siya. Dili. Yang ko nang ganikan kuhan. Okay, time na time. Time na. Time na. Okay. Okay, So, mamaya lasting words lang. Lasting words lang. Wala na. Rebate. Aribat na lang mo dito. Parting words lang ta. Okay. Parting words lang na. Sige, ikaw una, parting words. Parting words. Una na lang. Salamat. So, Parting words. Parting words na lang. 5. Parting words. 5 minutes. Media na po. Sirhan ako dito sa mo. Asang mundo, gawas. 5 minutes lagi. Parting words. Ako ilang. Parting words eh. Kaya sa 5 minutes, pila bro yung 5 minutes, 5 times 60. Pila na bro? 5 times 6. 5 times 6. 30. 30. 300. 5 minutes? 5 minutes? Parting words? Taas kayo? Dili. 5 minutes lang. Lagi, 30. Closing ano ba? Closing. Parting words, closing gani. Okay, taas na kayo. Batal, 3 minutes. Sige, lang ka ba? Sige, go. Sabi, parting words, go. Batal. Okay, so last na kaning presentation mo na to ni last man. Kasi atong nadunggan mga higala kay sunan nga una sa tanan ako gining kuaning mga paggamit sa Biblia kay lepiti magiklaro aning kung imong basahon lang. The Bible says in kung King James English ngayon diri ang 1 Peter chapter 5 verse 6, the elders which are among you I exhort, who also an elder, nga gi-exhort niya mga kaigsunan nga sa diyang buhi pa si Pedro na ay mga elder sa lain-laing mga lugar, siya po usa pod ka elder, so dili pasabot mga higala. Tinuod bitaw, usa bitaw siya sa elder pero dili elder nga pareha sa pagsabot nga Santo Papa. Ang elder presbytero sa Greek og Santo Papa nga po lahi gyud kayo na. So, gamitan lang taan ni og kaning question and answer nga cross examination nga assumption. So, kay na gigamit sa ganina ang Revelation chapter 1 verse 6 ingon siya ang mga apostoles, mga pare kuno. Tinuod bitaw, mga pare. Pero ang apostoles lang ba? Ang tanang linuwas sa Dios, pare. Si Peter nag-ingon mismo. 2 Peter chapter 2 verse 9 atong basahon kung ang mga apostoles ra ba. So gamitan gyapon ta og kaning assumption nga question
Mo gihapon na mahitabo mga higala kay meaning gusto mo daog sa debate dili gusto pakita mo turan. Right. Si First Peter First Peter chapter 2 verse 5, but ye itawag mga ni Pedro ang gisulatan niya, mga tao diri nga mga santos diri sa iyang gisulatan ni Pedro, but ye are a chosen generation, a royal priesthood. So klaro kay mga kaigsunan nga dili lang septo bitaw. Ang mga apostoles praise pod kay ang linuwa sa Dios itawag mag-praise. Lina ang pinakalabaw kay praise si Jesus Christ, pero dili praise pareha sa Old Testament nga ambot pasabot nako pare nga di pareha sa Old Testament nga maghalad og mga sinulog na ama na sa New Testament wala na. Kung gusto ka mo daw debate, mo na imong ipakita pero dili ka magturo sa ipakita. So another thing is mingon ta nga ang dili niya tubagon nga ang pagbautismo apil na mga higala ang pagbautismo nga naman mao man ay basihan nga mahimo kang membro sa iglesia. So karon ang pangutana kisa may ni Kristo magtukod sa iglesia hasta ang mga apostoles kinsa gabautismo. Kung baptist ang nagbautismo di baptist sila dili sila lain nga relihiyon mga higala kay kung Biblia ang imuhang basihan pero dili man ni dawaton gid nimo kay of course mahimo na kag baptist kung imo ning dawaton. Correct. So ang tanan nga gipamulong ganina nga mga cross examination nga pagdakop-dakop sa mga pangutana dili paghatag sa kamaturan kung dili gusto pagdaog sa nagtugi mga higala. Pero ato makita diri nga ako sa giingonan ako ganina ang pika side mo presentar basis kamaturan sa Biblia o referensya ang pika side mo madungog ninyo nga mo presenta usab sa gusto niya nga nahibaw-an base sa gitudlo niya o sa gusto ra niya mahibaw-an. John Smith mga higala walay libro sa baptist nagingon na John Smith mao nay pangulo sa baptist. Sa ila na of course kinsa maghay gasulatan ng iyang mga referensya. Dili wa ko nagingon nga dili tinuod ang kaning mga gipangkuan diha sa libro nga mga agmanak na dili tinuod na di ko ingon na di tinuod. Iya mang ipakuan sa ko nga di ko no tinuod. Ang ako ang information nga giingon nga baptist nagtukod si John Smith mo nay dili tinuod kay dili na deep research nga higala kay wala gyud ning ingon ang wagan kabalo ng almanak diha o kinsay papa o mama ana ni bakwan o kinsa na asa na sa bautismo wala gyud. Ang ilalang hibaw-an kay gagbase mambud sila 1996 gud na dugay na kay nang matay ng mga tawhana pero nagbase lang na sila kung unsa ang ilang makuhang information kay dili man na dili wag nga standard reference wala ingon ang Biblia kung imo basahon ang unsa ang encyclopedia almanak wag gyud ingon standard. But here's giving kani mga facts nga mahatag pero dili tan facts because binuhat gyud ng nagtao masayop. Pero ang Biblia klaro man ang mga apostoles ipadala ni Jesus Christ. Ang mga apostoles paghuman ni apostoles si Apostle John to kaning mao to akong gibasa ganina Polycarp to the believers in Scandinavia until ato sa Wales, England, ato sa Amerika naman historya nang mapakita pod. So dili na wala niya namigar gihapon mga kaigsunan. Ang iyaha of course iyahang kaugalingon kay unsa ra may iyahang gusto nga ipahayag mao ra man pero dili ka matuoran Biblia wala siya mabasa niya rin siya ra gyud. Okay, thank you. Okay, so Parting words. Si Brad Friends at so Brad Fred, parting words. 5 minutes nga rebuttal. Salamat Mr. Mundo. Ang akong gipabarog tinaw klaro gayo base sa kasulatan nga ang Baptist Church iya sa tao kay wa ang sa Biblia. So was Biblia kay pulong sa Dios ng Biblia dili iya sa Dios. So iya sa tao. Unya nganong iya sa yawa nga naman ang ilang mga panudlo sa Bible Baptist Church sumpaki sa iya ni Kristo. Kung basahon mo ang 1 Juan 4:3 nga kini sila mga supak ni Kristo, mga antikristo ni sila. Wa mo dawas pagtulunan kaysa duwas 1:9 nga namatod pa dito nga ang dili mo dawas sa pagtulunan ni Kristo
sama rawa mo to og Ginoo. Sa to pa kining ato pinanggang gatbang, awa mo to Ginoo, mo na yung mga silutan na sila ngadto sa kastigong way katapusan. 2 Tesalonica 1:8-9. So luoy kayo nga sama way Ginoo, sama sa buang, ang buang nagila nga nagtuo nga walay Dios ang iyang kasingasan ningon, way Dios. Salmo 14:1, Salmo 53:1. Mo na nga sama sa buang kay wa mo das paglunan Kristo. So iya sa yawa. Klaro tataw kayo mga kaigsunan nga ang argumento ni Brad Ray Puentes mo uyon unya musupak nasad. So wa dati sa ginigitawag na kining sa argumentation ni circular kuan ba circular improbando circle nga nagtuyok pa pero nadakpan nga pon sa nako una nga ang ako mga cross examine nga na-record yun na diya nga ang pagkapangulo ni Pedro sa 1 Pedro 5:1-2 gidawat ta bisag usaog naglikwa ng elder kana elder usa na ka leader sa simbahan. So leader gini pangulo na siya. So ang siya no sa ka leader matermino ra man na nagpasabot maora. Unya suma sa dagong libro nga ang Baptist Church magtutukod John Smith nga tuig 1609 Holland Reference Ruler Universal Encyclopedia Volume 1 page 534. Tao may katukod yang tinukod og tao di gina makaluwas. Jeremias 14:9. Ya Salmo 107 verse 1, if the Lord does not build the house, the work of the builder is useless. Gawas ng Diyos na tukod sa balay, kawa na naghagos ng tukod na. Yan sa bagong tukod, sa buhat 5:38-39, kawa ng tinukod og tao. Muna nga ang Baptist tinukod og tao. Di gid makaluwas pwede. Kani yung panudlo nga pagtuo lamang uban pang panudlo bunyag. Sayang-sayang lang gitaw kay tinukod ba ng tao. Biya na gitaw samtang buhi pa ta kay kalit ang kamatayon nana sa Kaalam 2:5 og Job 14 Job kining 34:20 nga ningon buhi pa ta sa buntag, buhi sa udto gabi patay na niya namo sa tinugod og tao. Luoy yung kalag. Manang arimos Katoliko kay libre mo magbunyag ni bindita na. Nya mo na nga akong gipabarog ni Yasyawa, tataw klaro kayo nga na-appeal gyud ang Bible Baptist nga gihisgutan sa Colosas 2:8 ug 2 Pedro 2 ang 1:2 nya Tito 1:11 nga kini sila nagtukod ng mga reliyon gumikan sa pagpanapi. Ang panapi na Tito 1:11 din ako unya 1:36 nudlan ng otan. Unya ang World Christian Encyclopedia Volume 1 page 6-18 adunay 42,854 religions nga non-Catholic churches. Para di kayo luoy si Bradley, apilon ko ng mga laing reliyon nga iya sa Nesyawa, gawa sa iglesia ko ang tinukon ng Kristo. There is only one true church founded by Christ, the Roman Catholic Church. Mga dagkong libro sa tibok kalibutan, ang Ruler Encyclopedia, Volume 5, page 106, the Catholic Church, a society founded by Christ. International Encyclopedia, Volume 15, page 520, Roman Catholic Church. There are two valid definitions by the Catholic Church comparable to the twofold natures of Jesus Christ. Its founder, who was both human and divine. A young student learning library, volume 18, page 2000, the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Roman Catholic Church. Yeah, Word Almanac and the Book of Acts, nagasinabot pila ka almanac, laing-laing edition. Roman Catholic Church, traditional founded by Christ, ang Baptist, loy kayo, tinukod ng tao. Busa nga akong ibabarog, wag din matandog ni Ray. Nga naman, mo yun musupak siya. Nagtuo kong ibabarog, nga magdala siya mga armas o mga libro. Kita ba nga, maglanduha. Wa nagpabiling ligon akong ibabarog, nga Yasyawa, ang Baptist Church. O, tinukod ng tao. Nagtuo ko na malupa, pero di ay, ang idala nila. Wa naman. Masama man, bagol na. Ako sa basahon ng kadot mi. Sige. May mo sa linyo. Brad, ipabasa ni Ray ang Church Fathers.
aron na makabalo na siya kung kinsa ng mga tauhan na sila Polycarp, Ignatius o Antioch, kung mga Baptist ba o Katolik kay si Saint Ignatius o Antioch paman gani ang una na naghingalan sa early Christian na Katolik. Si Christian Vincente. Okay. So gibasahon layo ipagamit og standard reference ray aron katuuhan ang iyang claim sa pag-trace kang John Smith down to the apostles. Ika nga po ni Brother Christians. Si Vince sa kabin ninyo siya ipalabay sa school ang mga referensya mga tagabayo sa reference nga walang ituan ni Brad Ray ang uban ayaw lagi pagkatawa Brad Ray sige ka o kisgot o marka unya naghingan ka sa mga tinunan sa mga apostoles unya ang mga imong gihinganlan nga nituo sa present sa Eucharistia kamo ni tuo ba sa Holy Eucharist di ba baka kung Christopher balik ni Christians Brad Ray nag-ingon ba si Kristo human siya bunyagi ni Juan Bautista o ikaw si Juan Bautista o sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Wala kasabot ana Christopher kung kinsa gitukuran si Pedro ba o si Christian. Christian kasabot ana kinsa gitukuran si Cristo ba o si Pedro. Onya para sunahan close-minded ang nakapula. Close-minded ko lang nakapula. Yung si Loy Parba Rabel Parba. Nakapula. Siya Wincity. Si Lolo niingon ang Bible sole authority daw pero ang Biblia gikan sa Katoliko unya ang Katoliko tinukod ni Kristo so sayop na tinukod ni Kristo no correction ha sa gikan sayop na gikan ni Christian so di pati wa magtukod si Kristo Katoliko simbahan oy Brother is good pajud kani Tertullian nga siya mismo nituo man og Eucharistia kinsa man si Tertullian bro sa kamo nituo ba mo disputan ni di na mao yang Tertullian yang gingon may marka pa kang giyaw diha nga gikontra man ka ayaw lagi og pakataw okay gikan ni John Noel CFD to Baptistero. CFD to ko na score de. Gikan ni Lloyd Parba close-minded ang CFD. Mao ya. So close-minded daw ang CFD ingon si Lloyd Parba. Okay, Sa ito score. I-score ni Kuan kisa to ni John Noel. Close-minded CFD ko to Baptistero. Message na. Okay, so okay. Message Brad Efren. O sige, ano? Salamat kayo niya ato recognize si Brad ni Gugtas nga ni viewers sa to ug sa to mga kaigsunan Brad Jeffrey Kilos ang waron dire ug sa to mga Catholic Midwinders nga nag-deliver sa to mga Brad Paul Alima, Brad Santiago sa ni RB to yung kauban na og sa to mga kaigsunan nga ato ning pamalandungan ang kaluwasan na nagtudlog yun sa Tinoo wala ang ipaiskutan na to. Niya salamat mayong si Brad. Okay, daghang salamat ninyo mga nagpaminaw ni gamit sa inyong panahon aron pagpataligog sa atong karong programa sa Radio Bisdak. Ang title ay para na ko no, it should not be lindungan na sa kamaturan, it should be pakitay sa kamaturan kay doon na may mga punto
sa Katoliko, we do not deny that. Kaya nagbasa sila sa Bible na ilang mga kamotoran representar. Pero di mo sa kumuto nga si Brad Efren has the monopoly of knowledge about the truth. Di sa kumuto na. Sa nung sa kadagan sa referensya, ang tendensya may tabuan na tungkol sa kadagan sa imong referensya, may mo ka malibog ka. Anton nga, ang imong ipanulti diha, diso na sabton. Nga naman, daghan mo kag referensya, ang tutong sa ibutuan, itong sa ibutuan. Who tells the truth? Daghan kayo kalimubridsa. Muna nga, taga na itong benefit o dinawat ang tanan ng ipanulti. Puro pa sa kayo mo depart mo. O naman kami, mo pa ninyo ng pagkaw, amoy mo assist, katong ni Marka na mong zero. I just advise you to study more and learn more about the Baptist. And if you want to learn more about the Catholic, read about Constantine, kung kinsa si Constantine. Sa tuig 320 o ano sa nagsugod ang Katoliko. Daghang salamat o yung gabi ninyong tanan. Okay, Brad Ray. Okay, mga kumonsultila, salamat tayo sa unas daran, boyfriend. Salamat sa imuhang time gyud o ganing pag accept sa pagkiglantugi. O sa mga nag-comment diha, daghang salamat kayo. Mao niya kung maistorya ninyo na ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa Dios nasayod kung mamatay siya nga wato siya langit sigurado 100%. So mao na. Okay, so Brother, closing prayer ka. So katong mga kuan, basahon na lang nato sunod kay daghan po do. Sige, kay may time. Closing prayer. Okay, lang ito kumahal. Salamat kanimo. Sige kayo kaloy. Bugma, wala katapusan. Sa among pagpauli. Mga po kami kanimo. O bani kami. Malikay kami sa mga disgrasya, sa mga kadaot. O bani kami sa imong aling mga balante. Nasiti kami mukabot sa among tagsatag sa ako kanimo lay. O dyan sa labing gamanan, kamo sa among nagpaminaw ng imong programa. At agan kamo sa bulang espiritu. Maayo yung pagkatulong. Kadang kamo sa kabuntagon. Pintanan at pagdagan sa bulang mahal ni Jesus. Amen. Good night. Good night. So, katos, salamat kayo ng mga nag-comment o mga nag-view sa Pizak Radio. So, hanto na po sunod, atangi si Brad Ray, kuyog niya, kaatbang na po niya si Brother Paul Alima karong Domingo, Brad Ray. Alas 9:30 hantod alas 11. Sa dialogo to, dili ni siya debate, pwede po makapangutana mga kabisda. Okay, salamat kayo tanan niya. Mingon ako nawala na tayo oras o sa naman to. Goodbye ninyong tanan and God bless us all. Yes, maayong buntag. Buntag hapit.